Sa mga musalmot sa Way of the Cross sa Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague sa Matina, Davao City, dunay pahinumdum ang tagdumala sa shrine compound alang sa hapsay nga pagsalmot sa mga aktibidad sanglit gilauman ang pagdagsa sa mga debotong Katoliko. Ani report ni Argil Relator. Padayon ang pagpanglimpyo sa mga staff sa Shrine of the Holy Infant Jesus of Prague sa Shrine Compound sa Matina, Davao City. Kiniagig pagpangandam sa gilaumang pagdagsa sa mga debotong Katoliko nga magbisita iglesia karong Semana Santa. Nagrepaint na sab sila sa mga istruktura sulod sa compound. Nagpagulat na sab sila sa ilang mga aktibidad sa Semana Santa. Dunay misa alang sa Last Supper alas 5 sa hapon karong Huwebes. Magsara ang shrine compound pagka alas 8 sa gabi. Sama sa milabay nga tuig, gilauman sab nga daghan sa mga Katoliko ang musaka karong Biyernes alang sa Way of the Cross padulong sa shrine compound. Alas 3:30 sa kadlawon ang assembly sa Station 1 sa GSIS ug pagka alas 4 sa kadlawon sugda na ang Way of the Cross. Sa tuang bawat istasyon naamang gud na magsindi og kandila. So igawas lang nato sa grills, dili lang dito sa sulod kay para dili ta maka kuan og sunog sa ato ang kanang sumbanan sa ato ang pagampo. Pahimangno sab nila nga ginabawal ang pagdala og backpack ug mga hait nga butang, paggamit og drone ug tent sulod sa shrine compound. Magpatuman sab og one entrance one exit policy. Samtang parayon sab ang pagtrabaho sa istruktura sa San Pedro Cathedral kung asa magperform ang mga batang anghel nga mo'y magsilbing angelic choir ato sa sugat sa Domingo sa pagkabanhaw. Gitukod na sab ang scaffold at tubangan sa simbahan kung asa ipahigayon ang reenactment sa pagsugat sa inahang si Berheng Maria og ni Cristo human sa pagkabanhaw. Sa gipagula nga schedule sa San Pedro Cathedral karong Semana Santa, dunay Chrism Mass sa alas 7:30 sa buntag sa Huwebes Santo, samtang alas 6 sa gabi ang Mass of the Lord's Supper. Sa Biyernes Santo, alas 4:30 sa kadlawon sugdan ang Stations of the Cross. Alas 12 sa udto ang 7 palabras o 7 last words. Matan-awan kini pinaagi sa live telecast sa GMA Channel 5 Davao gikan alas 12 sa udto. Sa Sabado de Gloria, alas 6 sa gabi ang The Easter Vigil of the Holy Night. Samtang alas 4 sa kadlawon ang sugat ug sundan og misa pagka alas 5:30 sayo sa buntag. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argil Relator. 1 Mindanao.